kadagatan. Parang ganindot sa dagat guys. So, kuhay sa kayan. Ay, kuan diri, kalubian. Bukid, kay building diri na bagong tumukod. Nindot ang dagat diri guys. Na, pusin sa taginagmay, murag Miss Universe. Murag bang Miss Philippines. Kana. Pusing gamay, pusing, smile gamay. Dako ang smile. Pero malingaw nga itong kinabuhi.